Tapos si Ara, ginaingon, ayaw tuhui ang bakakon nga bana. Kay bisag unsaon nimo pagpatugan, mamakak man gid na siya. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Maayo kay nakaulit pa ka sa ato, Rusty. Ay, kinsa man ka, saba ni mo. Nabuang ka, ako sa Ara. Ako, mama? Ara, imong asawa! Aw! Ako na kang asawa, eh. Hoy, bangon di, Rusty! Hoy, siminto yung taon naghigdaan ni mo, oy! Rusty, bangon ba? Ay, kinuo ko, oy, ngayon nakabana mo kong palahubog. Ay, pasensyahin ng bana ni mong Ara. Ay, huwag ko magdahom niya pa. Kung naibaw pa lang kong daan nga palahubog siya, ako makigminyo anang Rusty, oy. Nagpasol, gid ko. Ay, uwahin na. Lagi pa, oy. Manong permi man sa nasuwahi ang pagbasol, oy. Kanya, hain naman ron sa Rusty. Ito apas amo pa, wa pa kamata. Ako gibiyaan. Ay, kaluoy sa akong anak. Undi doter pa yun. Malas ang kaminyoon. Oh. Pa. Hindi magkaya na. Nisuroy ko pawa sa stress. Pag mata na ko, nangita ako ni mo. Nga naman? Gutom ko. Ha? Mao ba? Kaon! Ya, okay, pagkaon. Unya? Lutuin ko, Davey. Unsa to? Magluto ko para ipakaon sa banang kalahubog? Oh, Ha? Oy, Rusty, kung nakahimo kag yarok sa beer o bino nga wa ko, makahimo sa tingali kag mukaon og imo. Oo ba, Rusty? lagi chiri. Kami mang kaubana ni Bay Idi nga imong bana nga naginom. Hubog kay ko eh. Ayuta. Hubog man po si Eddie Kapi. Ako ganitong gilutuan og tinuwang isda. Aron makahikop siya init na sapaw. Oh, maay pa ka kay di masuko kung mahubog ang bana. Ako taon. Saban kong araw eh. Dabuhan ko eh. Natural man sa asawa ko nga masuko cute. Ikaw, ang lagi. Oh, unsaon? Tagsaramang mahubog si Eddie. Maluoy pud ko uy kay nanarbaho baya siya o ihatag yun din ako ang tanan niyang sweldo. Sana all. Oh, asa ka? Ay, magkita mi ni Bay Eugene, oy, kuan ba, katong taga Gabi, Sudlundos. Mag-inom na sad mo. Di, oy! Maghimong payag sa ilang luyo. Aron Hangin- himuong imnanan ninyo. Mao na. Para ko no pasilungan sa iyang asawa, kung manglaba, ikaw no. Mo na mo buhat no dito. Badi ay. Ato na ko. Oh, uli na sad ka hubog ha. Wapa maris ba idugay ang nusal ng tawan na eh. Ay, magsugol na tagbuhat og payag bay ko ano eh. Bay Eugene eh. May nya lang ba ya? Ha? Ano nya usaon man ako nga do na naman tay. Birkol, birkol. Birkol Oh, din na be. Emno na tulo to. Ah, sige. Kana. Pero pasa ko. Katuon na. Katuonan. Katawa ko ha. Pas gyud probida. Lagi kay di ko gusto masuko na sa dako kasawa nga si Ara. Oh, Sige lamig away kay hubog ko. is a miracle. Miracle. Bitaw. Pasa ko karon ha. Pasa ko. Kuya Eugene! Ano Ano rin yung beer, Kuya Oy, kasiksi ni butag lubot ni bayuta. Bugnaw na ha, bugnaw. O sabay kipangabot niyo. Birkol na. Miracle. Sige, Kuya! Bye-bye! Bye. Ay, beer niya unsay pasa. Dapat kayo, inagati ni mo, paluto kung sisig ha, sisig. Kung paluto na, dadadari sa, na mo ba yun ha, dada ha? Sisig. Yes, Kuya! Sisig with beer? Nahan ka? Beer with sisig? Yes. Wow, kami ko Nahan ka? na. O sige. Inom ta. Recorded by X Thunder Gaming. Nadugay gyud pauli ay. Nag-inom lagi itong mga buang. Ra! Awa ra gyud.
Na dia si Bayraste. Patay na ra ba? Unsa? Binundoy ay. Patay na bitaw akong bana. Patay ng bana na kong palahubog, ide. Lagi mo na isulti ni Ara Bayraste. Ah, Kuyawan ako. Mo na isulti niya. Eh, si Bako taon, oy. Bida sa nimo idi peregrina, oy. Sabi ay. Yawa sa batilya, Biro. Bidyo. Birkol. Birkol. Thanks. Nasa fighter. Ay, barog. Ganahan kang fighter. Bugnaw. Fighter mo na. Thanks bay ha. Thanks bay Arthur. Dugaya sa nimo ni Ari. Okay. Dugay mo ni Ari. Ngayon. Ha? Ay, may giayo pa kung payong kay may lake nga reporters bay. Payong. Payong May giayo pa kong lake Oh, nga. yeah, Gre- pa- Hubog pa- naman payong. kita may hubog. Ay, mo lagi. Hubog man ako nga pagkainom. Announsaw ka. Ay! Niliki mong payo. Liliki ang payong. Maguhan. Muto. Kirit. Ay, ang gamay na na itong sigsig, oy. Bayat! Hati may sigsig na rin. Akiya! Alas 12 na sungang gabi eh. Animal gining inom. Magkaletse-letse ang tanan basta inom na hisgutan. Andi kos may pultahan mag-atang ni Rusty. Kung muuli man gani siya. Aw. Ang duwa ka mag-amigo ay niya paingon din ha. Kanta-kanta pa pero ang linak na nagbarag-barag. Maayo! Nindot ka ayong isina! Nindotag yun! Ato na ko, Bayraste! Baya ninyong duhang ede! Nagbarag-barag na mong naglakaw ay! Kurti ng barag-barag ninyo! Ay. Siyara. Ako wa. Tanawa. Barog ba ko? Barog. Tarungag lakaw! Tarunga! Ay. Kanang dili ka maadtuswang bahin! Kapoy di mo! Wa to. Wa magbarag-barag! Unsa din na imuhang gihimo di ha? Paingon ka sa atong kural! Na diri atong pultahan oy Rusty! Diri sa plita diri! Oy, diha ay. Ay kadiyot. Kasuwaw. Ginoo ko. Ni anak ko sa langit. Ay, kasuwaw ba? Amaw! Patay naman siguro ko. Bari ay! Ah. Mata na diha kay pwede Anghel. ng initas adlaw! Ikaw man din ang abin akong anghel. Ang hilos mong Akong mata! asawa. Kagwapa. Bari ay! Ibalik ang sirang kurtina, be. Ara, kay suwaw kayo. Bango na diha! Tugag-tugag inom! Wala ka mainom dog unsa rong adlaw ah. Ha? Sabado. Pizza, 18. Nya? Sa'yo niya. Sa'yo niya. Unya lagi! Ha? Bisigay mong mata. Ayos to! Wedding anniversary na to. Wedding anniversary. Happy anniversary. Ay kung kaksa kay maligo pa ko, Lami- bango na diha kay manimbata. Magampo ko, iyawat na lang dunggo ni Lord nga di na ka mo inom. Ay, sa kaligo. Unsa ba? Anniversary na to. Ay, sa pa Rusty maligo Dili. sa kupagkay. Ayaw sa Rusty kaligo. maligo sa... Oo. Kunya na kaligo umot nito kay ka. Sabi, na, magdungan niya taon niya. Rusty. Happy anniversary. Tagbawo ni ka. Gilong ni ay kini utod ko ni. Ayaw pa. Ikaw kuwasan imong weakness kini ay kini pa. Maugit ka. Imo day ko na akong weakness. May kay kamo. Kinikipi sa upasas. Lipayo ti ka. Lipayo ta ka asawa. Ipaya ko, Rusty. Ipaya ko. Kilo. Uli na ko kay naulian ako sa kahubog. Uli ko. Eh, kat-kat mong duwas, lubi, yung layat mo. Dito Asa? inyo. Ayaw sa. Uli. Sige, yung duwa, yung. Sige. Kanayo. Bye. Ede. Ano ni mong soda? Adungan ta ba yan, Leslie? Amo maning ba eh? Sa inyo. Amo ni. Musuod na ko. Nasubod ko, amo maning. Rusty? Ayaw ko gawaya ra matuod ko. Ano?
Gusto pa siya kita na ko. Lakos ko. Oh, makita niya. Ay, Eddie, ani. Oh, and Miss Eddie nga sila mangubana. Nganong ni aman ni Misod sa mong bahay si Rusty? At doon ako si Ara. Awa, Ara. Na siya makikita sa among Catherine ni Eddie. O si Eddie, naa sa mong sala. Pulo sila mga hubog. Nabuang na gid ni banaha. Hoy! Rusty! Oh. Rusty, bangon! Di ka mo bangon? Di ka mo bangon diha? Ibo-bo ka na tabag init mo si mong naong. Ay, Ara, ayaw lang. Uy, mapasok Basta! ang lawas imong banan. Unsa man ka? Nagdaman di ka ng takuri nga nagbuka lang tubig. Uy, ayaw! Rusty! Recorded by X Thunder Gaming. Kung wa pa ko pugi ni Cherry, paslot kit ang panit ni Rusty. Nisud maglaing bay? Mga tumakasama ang kaagi ni Ara, dinining tulumanon. What's the style? Paslot unta ang panit style. Kinimong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.